mao na nga hasta di malasa gyud. Kay tungod lagi aning ilang gibuhat ni kanhi Pangulong Duterte na samot na hinuon siya kasikat. Perti na gyud hinuon niya sikata. Nga ang pananaw sa daghang mga tao sa lain-laing nasod tungod sa iyang maayong gihimo dinhi sa Pilipinas, gimahal siya sa daghang mga tao, hinungdan nga makita karon diha sa karsada ang sunod-sunod nga rally sa daghang mga katawhan nga halos dili na maihap sa kadaghan sa tibuok kalibutan nga nagpahayag sa ilang paghigugma sa ilang pagsuporta ni Pangulong Duterte. Saon ta man nga klaro man gyud kayo, di ba? Hasta di manasa gyud. Bisag giungsa nila og makmak si Pangulong Duterte, bisan si Sara Duterte, misamot na hinuon sila kahumot sa mga mata sa katawhang Pilipino ug bisan sa mga tao nga nagpuyo sa laing nasod. Nahingangha sila, nahibulo sila, unsa man ning tawhana, kinsa man ning tawhana. Nga makita man diha sa karsada ang daghan kaayong mga tao nga nagrally, nga nagsinggit og Duterte. Unsa mang klasihas pagmahal sa ilang pangulo. Nga imbis unta ang administrasyon mooy makita nga gimahal sa mga tao, lahi man ang nahitabo. Negatibo man ang nahitabo. Ang kanhi Pangulong Duterte maon na man hinuon ang nabaniog pag-ayo sa tibuok kalibutan sa iyang maayong buhat nga matud pa nila dili maayong buhat. Apan ang mga tao kadaghanan sa katawhan sa Pilipinas nagpamatuod nga maayo kaayo ang gibuhat ni Duterte kay dako kaayo ang nahimo niya. Dako kaayo og maayo nga epekto sa tibuok Pilipinas. Ang pagkunhod pag-ayo sa kriminalidad, ang pagkunhod pag-ayo sa droga. Itong hisgutan ning sitwasyon sa ato ang nasod karon, pastilan. Pertigyong hasula, pertigyong gubuta, di ba? Wa na gyud ta magkadimawan eh. Ano man? Kay kining ilang gibuhat ni kanhi Pangulong Duterte nabaniog tag maayos tibuok kalibutan. Maayo unta ato ang atong pagkabaniog mga higala. Nabaniog ta tungod sa ato ang mga maayong binuhatan dinhi sa Pilipinas, ang atong sinulundon sa palaod nato dinhi sa Pilipinas. Pero kining atong pagkabaniog, kining nasod sa Pilipinas nga nabaniog nato sa tibuok kalibutan. Tungod man aning pagkawala, masunod ang proseso sa pag-aresto ni kanhi Pangulong Duterte. Nga matod pa basta wa gyud magkadimao, wa gyud masunod ang proseso sa ilahang pag-aresto ni kanhi Pangulong Duterte. Nga matod pa sa mga pantugan nga mga abogado gikidnap kay ang rason kay mao ni naghatag og kakuyaw sa ilang sitwasyon karon. Nga mahimong dili sila modaog sa politika tungod lagi sa pagkadaghan og mga sumusunod ning kanhing Pangulong Duterte. Unya kining pagkabulgar sa pinakakurap nga budget sa 2025. Nabulgar. Mao ni nga ang ato ang pagkabaniog nga sa tibuok kalibutan dili tungod sa atong pagkamaayong tao dinhi sa Pilipinas. Nabaniog ta tungod kay di ta mosunod og balaod sa Pilipinas. Unya ra ba kaning inunta administrasyon karon imbis unta mooy mahimo nga sumbanan sa katawhan dinhi sa Pilipinas, nahimo na mahinuong sumbanan sa pagkadili mosunod sa balaod. Pastila. Kay wa man masunod ang proseso sa pagdakop ni kanhi Pangulong Duterte. Usaon ta man aron. Yan nabaniog na may sa tibuok kalibutan ani. Di ra ba may unta-unta og kining ilang gibuhat ni Pangulong Duterte kanhi Pangulong Duterte. Nakaayo sa ilahang administrasyon. Misamot pag hinuon kalakan si sila ano man.
Ako ala ning opinion, ha? Opinion ko lang ni. Kay nakita man, nadayag man sa tibuok kalibutan ang paghigugma sa minilyong mga tao ngadto ni Pangulong Duterte. Kay naghimo man og sunod-sunod ka pagrally, nanawagan nga dad-on si Presidente kanhi Pangulong Duterte dinhi balik sa Pilipinas. Unya sa ilang pagrally na nagsinggit sila nga Duterte. Ilang gipadayag ang ilang pagsuporta, ang ilang paghigugma ngadto ni Duterte. Nga matod pa sa administrasyon sa ilahang matod pa sa mga nagsumbong nag-akusa ni Duterte nga tungod lagi ang AJK. Muna'y rason lagi tungod sa AJK. Pero ang rason sa daghang mga tao dili negatibo kundi dili positibo. Kay nakahatag manig kaayuhan sa mga katawhan sa Pilipinas. Nga kiniadto ang mga tao magsuro-suro sa kalsada, mahadlok labi na gabi. Abisang pagdili gabi. Tungod sa kadaghang mga snatcher, tungod lagi aning pagkuyanap sa ginadili nga gamot. Ginadili nga druga nga nakaapekto sa daghang katawhan sa Pilipinas labi na sa atong mga batanon. Di lang sa atong mga batanon, bisan gani ang mga hamtong na sa pangidaron. Bisan gani ang mga naa sa posisyon karon. Daghang naghimo. Mao na nga kani sa akong base sa mga nagipakita sa mga diha sa social media mahitungod sa mga nagamit ni butana. Naghatag yun og kadaot sa milyong mga Pilipino. Mao na nga basta di malasa yun. Kay tungod lagi aning ilang gibuhat ni kanhi Pangulong Duterte na samot na hinuon siya kasikat. Pero tinagyod hinuon niya sikata. Nga ang pananaw sa daghang mga tao sa lain-laing nasod tungod sa iyang maayong gihimo dinis Pilipinas. Gimahal siya sa daghang mga tao, hinungdan nga makita karon diha sa karsada ang sunod-sunod nga rally sa daghang mga katawhan nga halos dili na maihap sa kadaghan sa tibuok kalibutan nga nagpahayag sa ilang paghigugma sa ilang pagsuporta ni Pangulong Duterte. Saon ta man nga klaro man gyud kayo, di ba? Hasta di manasa gyud. Bisag giungsa nila og makmak si Pangulong Duterte, bisan si Sara Duterte, misamot na hinuon sila kahumot sa mga mata sa katawhang Pilipino ug bisan sa mga tao nga nagpuyo sa laing nasod. Nahingangha sila, nahibulo sila, unsa man ning tawhana, kinsa man ning tawhana. Nga makita man diha sa karsada ang daghan kaayong mga tao nga nagrally, nga nagsinggit og Duterte. Unsa mang klasihas pagmahal sa ilang pangulo. Nga imbis unta ang administrasyon mooy makita nga gimahal sa mga tao, lahi man ang nahitabo. Negatibo man ang nahitabo. Ang kanhi Pangulong Duterte maon naman hinuon ang nabaniog pag-ayo sa tibuok kalibutan sa iyang maayong buhat nga matod pa nila dili maayong buhat. Apan ang mga tao kadaghanan sa katawhan sa Pilipinas nagpamatuod nga maayo kaayo ang gibuhat ni Duterte kay dako kaayo ang nahimo niya. Dako kaayo og maayo nga epekto sa tibuok Pilipinas. Ang pagkunhod pag-ayo sa kriminalidad, ang pagkunhod pag-ayo sa droga. Una nga sa akong kaugalingong opinyon, wala pa ko'y nakita na presidente nga sama ni kanhi Presidente Duterte. Una mga higala nga sa akong tanaw, sa akong kaugalingong opinyon,
Kung dili sila mohunong ni ining ilang gibuhat kay sa kung tanaw di ra bagay sila mohunong murag magpadayon ra bagay sila. Musamot na Hinuo gyud og kasikat og kahumot si Duterte bisan sa mga tawo nga sa una wala mag-apil-apil karon mo apil-apil na. Moapil na o mopakita sa ilang suporta tungod lagi ning para nila, para sa mga tao, para nato nga murag hiwi na gyud kaayo, wa na magkadimao ta ani.